adlaw Mindanao, maayong adlaw Riunches, maayong adlaw Misamis Oriental. Ako di ay si Teacher Boylin, ang inyong magtutudlo sa Araling Panlipunan Grade 1. Malipayon ako karon nga magig-uban kaninyo. Higala ako si Dudong, malipayon, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita, manganta ta, manayaw ta, ikembot-kembot pa. Malipayon, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita, manganta ta, manayaw ta, ikembot-kembot pa. Kumusta mga bata? Hinaot na kamo anaa sa maayong panglawas ug hinaot usab nga kanunay kamo nga nagasunod sa mga health protocols. Alang sa makanunayong pagsunod sa insaktong pamaagi sa health protocols, ania ang mga pahinumdom. Mga pamaagi sa pag-amping sa panglawas nga angay obserbaran sa mga ginikanan. Gamita ang face mask o face shield sa tanang higayon kung anaa sa sulod sa eskwelahan. Magpaskan aron makuha ang temperatura ug tubaga ang survey kabahin sa panglawas. Gidasig ang tanan sa pagsunod sa pisikal nga distansya sa matag higayon. Sa dili pa mokuha sa module, kinahanglang manghinaw sa mga kamot. Sunda ang entrance ug exit nga gitakda sa eskwelahan. Mga pahimangno, ayaw dada ang mga anak inigkuha sa mga modules. Subay sa lagda sa gobyerno, sila kinahanglang naa sa balay lamang. Pagdala og ID o bisan unsa nga dokumento. Kadto lamang nagpangidaron og 19 pataas ang mamahimong itakda nga guardian o tigbantay. Kinahanglang mo padala og authorization letter kung dili makakuha sa modules ang mga ginikanan. Angay gayud natong hinumduman kanunay ang mga pamaagi aron kita mahilikay sa virus. Sa dili pa nato sugdan ang atong bag-ong leksyon, ato usa dumdumon pagbalik ang atong nakatunan kagahapon. Unsa gani kato? Ang atong nakatunan kagahapon mao ang pag-ila sa mga kalainan o pagkapareho sa mga kasinatian sa kinabuhi gamit ang Venn diagram. Nakadumdum ba kamo kung unsa ang Venn diagram? Ang Venn diagram mao ang ginatawag nga graphic organizer nga pwedeng gamiton aron mapakita ug mahanay ang mga pagkapareho ug kalainan sa mga butang, lugar o tao nga gitandi. Mao kini ang hulagway sa Venn diagram. Diin ato isulat ang mga kalainan ug kaparehang nga butang ug tawo nga gitandi niini. Very good kaayo mo mga bata! Kay inyo pang nadumduman ang atong leksyon kagahapon. Matag usa sa atoa, adunay lain-laing mga kasinatian sa kinabuhi. Kamo mga bata, unsa ang inyong mga kasinatian diha sa balay, sa eskwelahan, o guban ang imong mga higala? Manganta kita!
tinabangay, tanang buluhaton, kami malipayon. Si nanay ug tatay nagkahigugmaay, si manong ug manang daghang ikatabang sa mong panimalay. Nagtinabangay, tanang buluhaton, kami malipayon, tanang buluhaton, kami malipayon. Karong adlaw, aduna usab kitay mahibal-an nga lain-laing kasinatian sa kinabuhi. Karon mga bata, andam na ba mo sa pagpaminaw? Magpadayon kita sa atong bagong leksyon mahitungod sa pagtandi sa kalainan ug pagkapareha sa gisaysay nga kasinatian ug sa imuhang kasinatian sa kinabuhi. Palihog, andama ang inyong kaugalingon sa pagpaminaw sa atong leksyon. Manganta ug mosayaw ta! Lingkod ug tindog ug mupakpak, pakpak sa tuo, pakpak sa wala. Magtuyok-tuyok ug mupakpak, pakpak, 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 pakpak ta. Lingkod ug tindog ug mukiay, kiay sa tuo, kiay sa wala. Magtuyok-tuyok ug mukiay, kiay, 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 kiay ta. Lingkod ug tindog ug mulukso, lukso sa tuo, lukso sa wala. Magtuyok-tuyok ug mulukso, lukso, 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 lukso ta. Lingkod ug tindog ug cha-cha, cha-cha sa tuo, cha-cha sa wala. Magtuyok-tuyok ug cha-cha, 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 cha-cha ta. Lingkod ug tindog ug mukatawa, katawa sa tuo, katawa sa wala. Magtuyok-tuyok ug mukatawa, ha ha, ha ha, ha ha, ha ha, ha. Akong isaysay ang akong kasinatian ug ang kasinatian sa akong higala nga si Mark. Kadtong bata pa ako, hilig ko makigdula sa akong mga higala sa tago-taguan. Kuyog nila, gadula usab kami sa mga munika. Si Mark nga akong higala, hilig po daw niya magdula sa tago-taguan sama nako. Ganahan po daw siya magdula sa tarak-tarak. Maukad to ang among mga kasinatian. Gamit ang Venn diagram, tudloan ta kamo sa pagtandi sa among mga kasinatian. Mga bata, unsa gani ang magkaparehong kasinatian namo ni Mark? Very good! Magkapareho kami ni Mark nga ganahan magdula sa tago-taguan. Karon mga bata, ang magkaparehong kasinatian atong isulat sa tungang bahin sa sulod sa duha ka lingin. Unsa pud kaha ang mga kalainan sa among mga kasinatian? Sakto mo! Si Mark mahilig og dula sa tarak-tarak. Samtang ako mahilig og dula sa munika.
mga bata, nasabta na ba kung unsaon pagtandi ang mga kasinatian gamit ang Venn diagram? Mga bata, nahinumduman pa ba ninyo ang mga kasinatian ni Jerome o Jessa? Gamit ang Venn diagram, atong itandi ang ilang mga kasinatian. Unsa ang magkaparehong kasinatian nila Jerome o Jessa? Sakto mo! Si Jerome o Jessa pareho nga ganahan magdula sa duyan o siso. Unsa pod ang kalainan sa ilang mga kasinatian? Sakto na sad ang inyong tubag. Managlahi ang ilang mga kasinatian. Una, si Jerome, kauban niya sa pagsuroy sa parke ang iyang mama. Apan si Jessa, ang iyang ate, ang iyang kauban. Ikaduha, ganahan magpalupad sa tabanog si Jerome, apan si Jessa ganahan magdagandagan. Ikatulo, mao nga si Arman ug Arnel ang kauban ni Jerome sa pagdula sa parke. Apan si Jessa, si Carmen ang iyang nakadula. Mao kini ang ilang mga kalainan. Karon mga bata, nasabta na ba kung unsaon nato pagtandi ang mga kasinatian? Timan-i nga ang kada tawo adunay lain-laing kasinatian sa kinabuhi. Kini mamahimong kakuhaan ug pagtulunan o kahibalo usab nga magamit sa uban pang sitwasyon ug mapaambit sa uban. Pwede nimong itandi o ikumpara ang mga kasinatian sa tao pinaagi sa paggamit og Venn diagram. Hinumdumi usab nga ang Venn diagram mao ang usa sa mga gitawag nga graphic organizer nga pwedeng gamiton aron mapakita ug mahan-ay ang mga pagkapareho ug kalainan sa mga butang ug lugar nga gitandi. Nasabtan ba mga bata? Karon, kuhaa ang inyong lapis ug module. Aron magiyahan ta kamo sa buluhaton nga anaa sa ikanapulong pahina. Ali, manganta ug manayaw kita. Baga hawak dapi-dapi tutiil, tutiil. Ulo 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 baga hawak dapi-dapi tutiil, tutiil.
Ready na ba ang tanan? Tanawa pagmaayo ang mga hulagway nga akong ipakita ug itandi ang imong kasinatian sa kasinatiang gisaysay sa kada bata gamit ang Venn diagram. Hatagan ta mo og 30 ka segundo para makahuna-huna mo kung unsa ang inyong kalainan ug pagkapareho sa imong kasinatian. Tanawa ang hulagway nga akong ipakita. Unang numero. Ako si Maria. Magpagawas ako sa akong hugaw sa lawas kada buntag. Isulat sa module ang inyong kapareho o kalainan ni Maria. Ang among pagkapareho ni Maria mao ang magpagawas sa hugaw. Ikaw, unsa ang imong gisulat nga tubag? Very good. Ug ang among kalainan mao nga ako magpagawas sa hugaw sa gabii. Ikaw, unsa ang inyong kalainan? Very good! Karon, tanawa ug paminawa ang ikaduha nga sitwasyon. Ako si RG. Makigdula ako kada adlaw sa among binuhing iro. Isulat sa inyong papel ang inyong kapareho ug kalainan ni RG. Ang among kapareho ni RG mao ang pagpakigdula kada adlaw. Ikaw, unsa ang imong gisulat nga tubag? Maayo. Ang among kalainan ni RG mao nga ang akong kadula kada adlaw kay ang among binuhing iring. Ikaw, unsa ang imong gisulat nga kalainan kay RG? Maayo hinuon. Ako si Mark. Hilig nako ang mutugtog og drums. Isulat sa inyong module ang inyong kapareho ug kalainan kang Mark. Ang among kalainan ni Mark mao ako hilig mutugtog og piano. Ug ang among pagkapareha mao nga mahilig miduha sa instrumento. Ikaw, unsa ang inyong kalainan ug pagkapareho ni Mark nga imong gisulat sa imong papel? Ako si Raymart. Hilig nako ang magbasa og libro. Isulat sa inyong papel ang inyong kalainan ug kapareho ni Mark.
Ang among kalainan ni Raymart, hilig ko magbasa sa comics. Among pagkapareha, mao nga mahilig mi duha magbasa. Ikaw, unsa ang inyong kalainan ug pagkapareho ni Raymart nga imong gisulat sa imong papel? Ako si Christy. Malingaw ko sa pagpakaon sa among mga binuhing langgam sa balay. Isulat sa inyong papel ang inyong kalainan ug kapareho ni Christy. Ang among pagkapareha ni Christy, malingaw mi pareho sa mga mananap. Ang among kalainan, ako ginapakaon ang among binuhing baboy. Ikaw, unsa ang inyong kalainan ug pagkapareho ni Christy nga imong gisulat sa papel? Mga bata, diri na lang sa takutob. Mao kadto ang gilangkuban sa atong sesyon sa Araling Panlipunan alang sa Grade 1. Ug atangi pa ninyo ang lain pang episode. Salamat sa inyong pagtan-aw. Magkita-kita na sad kita sa sunod nga leksyon. Ako si Teacher Roylin, gikan sa Magsaysay District 2, nga kanunay magpaambit sa kaalam. Timan be more, miss or. Magandam-andam aron makauli na Magnaputa, magkita-kita Muadto na ako Muadto na kamo Muadto na sila Muadto na ta Magandam-andam aron makauli na Magnaputa, magkita-kita Mupauli na ko Mupauli na mo Mupauli na sila Mupauli na ta Muadto, adto, adto na ako Muadto, adto, adto na po mo Muadto, adto, adto na sila Mupauli na ta Bye-bye.